Tungod kay nagahurot na ang supply sa face mask, Lapu-Lapu City Police naghimo na lang og mga improvised face shield. Siluan meron din sa report. Sa matag health checkpoint, ang mga pulis, ang mga frontliners sa pagsusi sa temperatura sa matag motorista nga moagi. Tungod sa risgo nga matakbuyan sa COVID-19, nanginhanglan sila og mga personal protective equipment. Gani bisan face mask, nagmihit na. Busa ang creative side sa mga babaeng sakop sa Lapu-Lapu City Police napakita pinaagi ni ining hinimo nila nga improvised face shield. Gamit lang ang acetate, GI wire, foam ug magic tape, nakahimo na sila og improvised face shield. Ang kinatibuk ang gasto sa matag usa moabot lang sa 30 pesos. Labi na kay kuan po naglisod tag pangita og mask, no. So nakita na ko nga mas effective siguro po ni siya nga puli sa mask sa face mask, no. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.